Gaban ako diri suwan di kayat. Kumusta ka mong tanan? Asap kita ha. Always say a prayer mo. Ganyan kung pinumdum ka ninyo magkala. Gamay lang nga punga. Kaya to kanunay magpanumdum. Ngadto sa atong labaw magagahom. Unahon na to siya sa tanang kayon. Thank you kay Lord. Sa mong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Thank you, thank you, thank you juga kayo. Okay. Bueno, ang ato atimanon karon migala nga suwatampo no pinadakinis usak ka babae nga mapatawag lang siya nga Tina kinagibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano kaigsunan ang atong sender si Tina. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga tihik kaayo ba ug mo gipirmi na mong awayan ug kun unsa ang among problema ingon manggod ini ang mga panghitabo. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo ang Ay, Dong! Ikaw man lagi, kasayo ko di mong naulit, good. Waday ka ni under time? Why? Aw. Waki-duty ron. Ha? Sa'yo lagi kanila ko ganina, abin ako gi-duty ka. So, ako pag-duty nga. Di opero na ako. Ay, hala, Sabado man daero no. Ay, buang nga. Uy, abin ako birnis pa ron. Si Bugi. Kapoy lagi ko. Kapoy ka, hindi ka? Asa pa? Alam mo pa. Parang itong mga kusumo din eh. Ay, nga nung wag magsulti na ako para ubanan taon ta ka. Dadi, na kinahanglan. Oy, dugdug ka nag-splitin ako. Ako na lang dato imong gisugo aron ako na lang mangumpra. Na, ikaw gawin ko sugohon. Gadi mo kakamumuhang yung sindiro. Kung ka ng mga tindira. Bida, yung mga kahapit, ngutana sa presyo niya. Imo lang pariton. Sa mga ka, ako na lang. O niya kadagan ana, o ka magliso di ay. O nagtaksi ka? Why, nag-jeep ko eh. Ha? Pero nagsikat kagikan sa iskina padong dinis ato. Ay, galakaw ko. Sus Ginoo ko, uy. Gikan sa iskina. Nagbitbit ka ng imong mga kinumpra. Okay ka nga. Nakasibag ko sa complete eh. Ginoo ko nimo binok, uy. Bisag bugat na kaayo na. Naunsa man ka mo agwanta lang gihapon ka para makasave ka. Ay, biya ni mo pastilan, biya ni mo. Tipna natin na. Uy, unsa man ka eh. Kung dili ka makaumaon mo daginot, ha? Di yung tamo asinso naglaki, ha? Unya, isakripisyo lagi di ay nimong imong kaugalingon. Bisag ikinahanglan na gyud nga mo plitik kang, mo sakay ka. Di amo na kabugatan ng imuda. Ay, bugat ba yun? Unsa? Anong guol man ka? Nga, di man ikaw, bit-bit na ako man. Ay, maugay na balaka ko dong. Dili tungod nako, kung dili tungod nimo na unsa baya Ay, maulagi ako. Pasagdi lang ko nako, be. Pasagdi lang ko nako. Ay, da bahala ka, oroy, oy. Grabe, gid kay katihik ni akong bana ay bahalag siya mo ay magsakripisyo basta lang makasave siya. Unya. Uy, kalihok ba ni mo? Anong ka? Day, sakit sa ko ba agad eh. Gano man eh. Naon sa day ka? Sakit may kayo kong kaluwasan eh. Mauna na. Tungod na sa sobra nimong pagkatihik. Karon ni resulta na gyud. Naara pa ingos imong lawas. Mauna, gahi ka manggugugid. Bigay ko kwarta, bigay magpalit kong tambal. Ayaw na lang gud eh. Haplasin na lang gud balihog. Sayo, plasan, uy. Magpalit at pain reliever para mawa ng sakit imong lawas. Tungod mo ko na sa pamaol. Haplasin lang lagi. Ay, bahala ka di ay. Bibi, haplas, bi. Los mexicanos hasta parece que Nay, dalit na nay. Kaon na sa diri, nay. Kamu di ay, Magdungan naming binok, nay, uy. nya giguto naman ka. Ao na lang diri, kita na lang magdungan. Maghuwat ka pa man ang imong bana. Unsa pa ka ng urasa mo bangon, mapas mo kag apil anak. Kita na lang sa imo unang kaon. Unsa maning sudan natin na? Unsa ning pansita nga nigpis gud ani? Nabiho ni? Uy, kalaing gud anang may sabaw. Ay, da, miswa na, nay, uy. Oh, miswa di ay ni. Kaluspad gud ani. Unsaon nga, usara man kabuok sardinas ang ipasubak ni Binot. Kabinot ni Binok. Ngano usara man? Sakto naman kuno na, nay. Sakto sa iyang mata. Kada kukuha ang ani. Ay na, sagdiin na lang na, uy. Dali na mga on, tanay na. Ay, kadagko niya yung sweldo niya magtinipid mo. Da, abutan ng Binok, nay, ay. Naman ko na siya gitiguman siyang sweldo. Na, abutang ninyo.
Gusto mo magdato? Gusto tingalis binok, Nay. Sakto man na mag-budget, pero dili magtinik. Kanang sakto lang. Say, sakto lang, Nay. Kana pang sakto lang pagkaon ba? Kanang dili usik. Muna'y angay ninyong buhaton. Dili kay sa kaon magtinihik mo para lang makatigom. Oh. Kung magtipid, ayaw sa pagkaon. Kay gikinahanglan man na ninyo. Ug magtipid mo sa kaon, tingalig masakit na lang unya hinuon mo. Unya imbis makatigom mo, ang mahitabo, kanang inyong kitigom, at tura na una paingon ibayad sa ospital ug doktor. Unya napaka mo'y matigom, ana. Nay. Oh. Ayaw sa bandayonin ng bana ni mo sa iyang kabuang tina. Siya, kung gusto siya magtigom, magtinihik siya sa iyang kaon. Pispasagdi. Pero kanang dili ka maapil. Kaon yung imo pagbusog. Kay ang tanang kusog nimo, ang tanang resistensya, naas pagkaon ko haa. Nyaw, gamay ra kag ikaon, gamay ra sa kag power. Mao ba, Nay? Mao nga, tambagi ng bana nimo. Nga dili maayo nga magtipid ug ma-scout. Kay anha ra na ninyo masumbalik. Oo, Nay. BXD. Nakabantay day akong nanay sa pagkadaginutan sa kumbana sa pagkaon. Mao nga iya kong gitambagan. Unya, Pre. Pre, Binok. Musta naman ka, pre? Uy, bitaw, kamu mo gula ni Presido. Pre, tatoy. Basta na ka. Suroy ka naman doon ba? Para malingaw-lingaw ito ba? Ginagmay lang ko? Bito, pre. Tagay, kinagbay. Kinagbay ko. Naunsa man to. Wai, pre, mo, naunsa. Unsa ito imnan? Beer lang ta, pre. Birkol! Birkol. Hinong danin nyo, eh. Beer lang ito eh. Noon, ganda kay beer. Ah, sige, kana lang. Berkol. Beer lang ta, pre. Kaya, tao, bunutan ni tao na ilam ta ni lugar. Dukay mo bunot pa rin Binok, eh. Maghuwat pa tingali. Pagkakti Sa tawanan. natuhanan. Sa natuhanan, eh. Agad-agad inaw niya. Oh, may paggawas nga kwarta. Pre, do. Sip in lang na ninyo, bida. Ano yung sip so? Ako sa pre. Nail 200, pre. Uy, kaigo ka ni. Kaigo ka ni nato nga mahal marong beer. Mahal bitaw king beer. Mahal beer. Marami akong kwarta, pre. Mga bago mo mong sildo, Bago ka, pre. Pero gamay ra bayaming sweldo. Kumpara ni mo, pre. Bitaw, pre. Nya, ang sweldo, gamay kayo niya. Mahal kayong beer. Hindi mo, pre. Mas ikaw may dako. Ay, lagi. Dako ka ng sweldo, pre. Lagi, pero bahiya mo sa mo nga. Dako mo sa mo konsumo din sa bahay. Dako mi konsumo na mo din sa bahay. Okay, naku, makarimi ni mo pa po yun. Tarong. Arimi po yun? Wait. Mo ra gyud ni akong kwarta pre. Wala yung kwarta pre. Sunta mo eh. Dako ni pre. Ay, dako pa man is imong sweldo, pre. Hindi ko, gumbayan na. Ba lagi ni ako sildo please. Pre, may kay tampong tuhan na eh. Nya, paspasar mo minom maning anak perbida. Paspas ka ni. Pre. Murag kuwangon man yan atong budget, pre. Sunod na lang ata mag-ino, pre. Maglabad-labalan ni sa tuko. Di Kuwang, pre, pre. sunod lang ta pre. Kamo agad labang ko ninyo ba? Agad. Nya, taban. Unsa man to, eh? Sige. Sunod Domingo lang ta pre. Tanang pre sunod. Sige, pre. Sunod na lang ito mag-ino, ba? Sige. Hanggaw man nga tahan na eh. Sungsong rin ako. Sulong-sulong pa. Ako ka day. Kagada. Kuwang na. Nagtuot nga sila nga ako'y magastos. Ledian eh. Niyabag naman ang tahan. Niyabag mo. Kamaw mo inanong na kong inom din eh. Kakidort. Pa! oh, dito gikan sila si Presido o Paritatoy. Nagunsa man to sila nga ni. Ay da. Nanong inom di sa ato. Nya, wala ba di saktong kargada? Noon sa. Ay, nanguli na eh. Nagtuot nga sila nga ako'y mo gasto. Niyabag sila nga sila may noong din eh. Hala, uy, grabe naman sa ko na unsa naman taong kabinok. Uy, Okay, gano'n unsa. Wa di ko mahanggan nila inom. Ay, unsa. Sila na naghagad na ko. Nya ilap kong gisog sa ato. Unsa. Nya, ako kay naadis ato. Lisod man kayo. Ako lang yun ay magastong baris na. Unsa. Wa sila kiape. dong. Nay, nga naman ka, oy, marag nakabantay ko nimo. Murag lain ka kag mga linihukan ron. Asa man, may gipamati ka?
Ay, wa, oy. Wa man gugo ka tumarog sa akong kuan maintenance. Nga naman. Wa man ko'y kwarta ay kapalit sa akong maintenance. Nahurot naman ang akong maintenance. Ay, naunsa nga nung man ka magsulti dayon. Uy, bi, nakairesita to imong mga maintenance. Naaman. Be, ambit to be. Ako tong paliton. Nadek ay kwarta. Mangayo kong bino. Unsa? Taga sa kwarta diya, be. Noon sa mga tao ka di, asa ko kwarta di nga. Wa pa may sweldo. Kuha, isa na imong mga tinigom diha. Ay, naunsa ba taon ka, eh. Tigom gani na, nga. Imo na naman kwaon. Uy, binok, para in taon na stambal sa akong inahan. Uy, nahurot yung maintenance. O, nagbahurot ako di yung lubuhon. Unsa? Ako, inyo kong hasulon? Unsay hasol. Uy, naunsa ka man para na stambal. Di ka kasabot og tambal, ha? Grabe naman sa ko. Uy, tambal, para tambal. Oh, ibawa mo ka mo nga, doon na mo yung maintenance, bida. Nga nung, wa mo na ni pagandami taon. Uy, ginoo ko yung taon, nok. Uy, magbakiluoy ko ni mo, nok. Ako taon ng inahan. Masakit to na. Naay tambal nga gi-maintain. Kung di ka mo hatag, sige, okay. Pahuwama ko, be. Aron ilisan ko na. Katawa mo lang ko ni mo. Naunsa. Katawa mo lang ka ng Pero parawa. sa kakamilis, naunsa. Binok. Pila ba yung mo kinanglan? Usakay bulang. Sige, pawamonta ka. Pero, ilisi, ha? Wa kong kasabot unsay utok ani akong bana. Uy, matod pa niya primero nga magtipid mi para makatigom mi. Kay kanang among tinigom para nas mga emergency o bakaha para sa mga tambal. Pero ang kanahan gahia lagi. Mao nga ako lang yung gitigom ang tanan. Unya, Ma'am, tupis yung bill suga, ma'am. mao ni bagong bill dong. Oo, ma'am. Balik duha ka buwan na. Ha? Anong duha man ni? Kung mo kabaya sa unang bill, ma'am. Mao nga miabot og duha ka buwan. Siguruhan niyo ba, ma'am, kay putol ba rin na. Yan, nga mabawat ang ikatulong bill, putol dito. Sige dong. Salamat kaayo dong ha. Naunsa ko din duha na buwan? Binok! Dali na gud. Wa dali mo bayri ang unang bill sa atong suga. So, ano ko pagbayad? Limutan ko. Na! Hoy, kinahanglan ko na ng bayran ron kay abot ko nun si katulong bill o di mabayran, putol ko na dayon. Aw, sumpayon na to. Hello, na Binok ay! Oh, saan naman gud ni Binok? Maura ni atong sudan ron? Unsa? Ay, nalang pagkita gulambi. Tinayang hita magkasiglambi. Ano yun? Unsa mo? Wala natin kwarta eh. Dako tag na bayran sa kuryente. Ida, balik duha ka buwan. Unya, tungod kay dako tag na bayran, buwad na lang mo'y atong isuwa di ay. Nga naman ka, di na ka mong buwan. Mukaon man. Ano reklamo man ka? Dili ako ang reklamo kung dili ang akong inahan kay nahibaw kag yun nga high blood na siya. E pagkaon ni mo buwad? Grabe ka naman, naghinubra ka na Binokoy. Unsa? DX Dahil pabida, mag-budget ag maayo kay di po na biyaga mahal kayo ng mga palitunon. Uy, Oo, bitaw nahibaw ko. Pero gidili na siyang doktor ka ng buwad kay high blood ng akong inahan. susto man mo anang doktor. Uy, naunsa? Kana sila pulos ang na sila bawal ni pulos. Ano? Pulos sila bawal. Nya sila kusog kayo mukaon ana. Unsa? Ilisin ang doktor ninyo eh. Patyon mo sutong ana. Hilaw di ay. Rason na gina. Sige, hot na nagkaon na ng buwad diha ha. Hot na ginagkaon ha. Ha. Uy, sabang ka? Magpalit og utan, dires gawas. Makalagot ka ayo ba? Abi kay di man iyang inahan, ako man, murag wa na lang gyud siya pakialam, mao nga napuno na gyud ko. Unya. Ano ka na Binok? Nagpingit man ang naong nimo, unsa ka? Ay, buwang na day. Pangihi ko ganiha ba? Murag sakit man kay pangihi day. Wa na. Resulta na. Ha? Si sulta ba oy? GG na na. Si unsa bay JJ? Ginagmayng gaba na. Sige na ka mga gidagping kabar. Ano ha? Nakahimo ko sa nga munig gabaan ko. Kana day imong pagbaliwalas akong inahan di ay. Tingay nalimot las imong gibuhat. Kasado ta, akong inahan imo na sadang inahan. Kay nga no ba? Di unsam di na ako imong inahan di. Gawa man ako si Labdi. Wa bitaw. Pero wa pa maghuna-huna kung unsa iyang gibati. Karon ikaw na naigo. Oh, ya. Mawa naman eh. Kadiyot. Asa ka? Ikaw.
UTI na nabinok, oy. Kinahanglan imo na ipatanaw og doktor. Da, doktor gutaon nga mahal kayo. Oo, awa ra gyud ka, oh. Ada, bahala ka. Kinsa bitay mag-antos ikaw raman? Palitin lang ko katong kanang butong bi. Ha? Asa mo kanimo paliton nimo og butong, ha? Ngoy baligya din sa ato tuam nas carbon. Pagpalit ay dos carbon ba? Pag jeep lang ha. Ay, di na kayo madari na. Sakit yun kayo. Okay. Ha? Sige na, Klaro na ng UTI binok, oy. Kay nay mo naghilanta na ka. Ipanugdaw na bitaw ko. Tana, ato ta doktor, tana. Ayaw, lagi kay mahal kayo. Kaya iwa ko kwarta. Uy, gamita tong tinigom nimong parawa ka, oy. Kay mamatay ka, di gapon to nimo madag, mamatay ka. Dahil palitin lang lagi kong butong nito bi. Bawaran lagi na eh. Sige na. Kahanggaw gid nimo binok, uy. Ambot lang gid nimo. Mamatay gani ka, hawa ko isa ha. Ayaw jud kog mahay-mahay ha. Basig ikaw ray ka nga magmahay hanggawa ka. Kay. Mao ni nakaproblema nako kay tungod sa iyang katihik wa gyud magpadag doktor. May gani may nakasulti nako nga mao na ipatumar ug nauli-ulian ang kagwang. Karon nakuyawan ako ani kay og simbakok ako'y masakit. Dadon ka kog doktor aning tabaghak na dako. Unsaon ko ni siya? Unsa man og kamo ang kasultihon? Tina. Hello, Ate Pres! Bang! Good morning, good morning, good morning! Sa tanan! Good morning, my mandang! Sa tanan na itong mga Hello, kaigsunan may adlaw. Good morning. Ito mga dago ang atong imnon, ang said panyawan coffee. Mao na makapahapi po na to. Kay mawagtang atong kakapoy, ana. Kapoy yung trabaho. Inom ang said panyawan coffee. Kay nindot kay na, boost na sa atong immune system. Nya, aligri kay atong pamati sa atong lawas. Kay murig init ang ato ang pamati anang ato ang said panyawan coffee. Di ta magluya, di ta magduka. Usa lang kakutaw ang ato ang said panyawan coffee. Pwede na nato kanang energy tibo kadlaw, ha? Salamat kayo, Ate Pres. Okay. O, ako sa pasalamatan ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain ka ron og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw si piyata pag inom ka, daadlaw yun. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Hindi pa niuto ni mo mao gihapon, usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon unay kamukaon sa imong paniuto. Mao gihapon ini kaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang natong na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na magkabalaka o kahadlok anak tungod kay duna na makapalibyo, makatambal, makahupay, makaayo. Anang itong debate bahin sa kidney o UTI, kini maawan ko kun herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa kugon herbal capsule kada upat ka oras. O kung okay na, usa na lang takapsula sa kugon herbal capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalibot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito mga kaigsunan nga migamit sa ito ang said liniment oil, thank you yung kayo rin yung tanan. Nga nung na number 1 man ni kay tinuod, buwagtang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, parikos with, katul kuto sa kabataan, ilikay, pagyuta sa dinggi, dapi nga magsakit, ato ang kinibagtak nga bikugan, haplasan na nato sa tinuod nga mutabang sa atong kalawasan, ang said liniment oil, nga anara mapalit sa butika, di ba kayo gili? Butika na yun. Mo lagi na ang original, Gams. Oo. Ato yun ang balik-balikon, may gala. Kay sige na bang, ina kayong timpo, nag-attack na sa mga dinggi, mga katul-katul sa itong lawas, pinakan, sa kung sa kanang bitang kuan, Gams, kanang bitang kanang, ang imo bitang kanang, sana, murag ugahip, ang tingin na, Gams? Ugahip. Oo, ugahip. Haplasan, buha mo, mawa, masad, Gams? Okay, patay mong kagawa na. Patay kagawa mo na mga higala, ano, ang mga Exxon, mga asukin na ito, gamitan, at ito, kita mo palit sa butika. Butika rin kita, butika. O di gali sa Facebook, amo ta bulikon, bisitahin ninyo ang page Sin Marketing, mga Exxon, na i-type na to ang Panyawan Herbals, no? Na ayaw kalimot nga i-like na to ang page na to, no? Ato yun na i-like sa Gams. Nya share ba Gams, share. Share. Makita dito na ang mga Follow, follow up. Makita dito na ang mga genuine Sin Marketing sa products. Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sin Marketing, mga Exxon, mapalit na to sa Shopee. So, Shopee, butika, mao gyud na ang tinuod, Gams. Okay daw. Mao na gina. So, ay mo kalimutan butika rin kita. Nya ato yun yung inglit si Kuan Gams kining igamitan yun ni kay masahay god mag dua sayo kani sila mga blis merkado.
Kinsa man? Si Sheila Tinder Meat Supplier Duda gyud. sa Mandawi City. Ay, duda ka, tumanto niya tayo ni Gams. Sheila Tinder Meat Supplier sa Mandawi City, public market. Si Sheila Mi, Antulihaw. O sila si Alma o si Dikot, Antulihaw sa Mantuyong, Mandawi City, Gams. Ang ilang baboy, Gams, kanang iniga, Gams. Pareha na nila. Why gahi? Why murag Juicy Fruit? Oh, ilan Umok- bining ba? Bining 6 ton bining meat store. Maura na sila. O ninot sa naslag baboy, Gams. Oh. Kanang say ko na mo usa isulti nila nga ako ni baboy nga kanang murag Juicy Fruit gahi ko no. Kuan ba di mahilis ko san na siya. Muna, pero tigamit ta ni sila oxide dinament oil, Gams. Amo ni the best. Oh, mo na siya. Nya sa tato aming mga amigo na tong taxisan, Ha. si Kuan, si Simplicio. Simplicio, okay na mo ni Gams, Simplicio Kutali sa Tabuan. Oh. Biliban ako diba. Lindo Caballero sa Katoy, si Katoy Taxi. Thank you kayo. Thank you. Salamat. Di ano pa yung sa Gams? Kinsa man? Si Fermin Juan. Lisano ito na sa guard ni Gams, guardia. Mao na sige mo kadto dito. Dako ba kini guardia ko ni. di ba? Science. Hala, Dino ba? din. Yes, kumusta ka mo? Ilabi natin mga garden duty ato ning iyak na tungod kay ang ilahang mga duties diya sa ilang buhatan, panang ilang mga bahanay, ang ilang mga asawa, ilang mga anak, i-encourage jud nila sa pagpangaligo gamit ang Said Celebrity Codic Beauty Soap. Nilang sa yung kabutanggon sa dili pa madto sa eskwelahan o sa dili pa madto sila mga duty kining ato mga garden duties sa diha sa high precision. Rinier, Belarmino, Junel Abing, Wilson, Ogario, Jutiel, Velarias, Vecaresa, Ricardo Dunay, Marlon Ihuno, and Michael Terrio. Ang ilang mga bata, kung nag-ingon, ipamintin lamang tungod kaya nga ito ang mga panit, labi na sa itong mga ginang sa panimalay, mga pabailing kaning dili mo dry, dili magka-wrinkles, dili magkatul-katul. Ug doon na yung mga pugis-pugis, doon na ba kayo morang mga up-up, tungkol kaya itong Celebrity Codic Beauty Soap, doon naman siya isangkap mga kitawag, og glutathione ng papaya extract, doon na siya natural moisturizer. So magpabilin kita ang younger looking o cuties artista. Kinahanglan nga sa atong pagpangaligo, dili na tumalimtan, apan ni pamalit ninyo. Sa ako nang ingon i-inquire lamang kung mga tanak ka mo sa butika, ayaw ka mo na isuroy-suroy di, kaya basin nyo fake ang inyong mapalit, ha? Said Celebrity Codic Beauty Soap, gikan sa Seed Marketing. Thank you! Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath. ang atong sender Ate Pres, si ko ato, Si katong babay, sa to pangalan to. Tina? Oh, Tina. Si Tina. Si Tina. Tina, ang problema, yung bana kay portitihe ka, Ate Pres. Hmm? Oh, grabe kayo, di mo gasto, di mo hatag kwarta, ang nasakit siya, mura siya nga, batos kidney siguro kayo, inom na siya butong, di nyo pa-check up, Ate Pres ba? Hala, oy. Tihi ka, gino. Pero, dagang tinigom, Dagan Goliath. tinigong, dagan kwarta. Dako Midang itigom, gani ko niyo, kuhaan na noon ako. Hala, oy. Saan to niya? Ang buta ko sa niya nga, hindi kamatay na to, patay mada. Mauna, saan to niya? Nabuang. Ang imo tigomon, mao ang maayo ni binuhatan diri sa mong kasikasing kay man ay tan-awon sa Ginoo, di ba ba? Bang! Ang mga mayong binuhatan, mga kining mga tinigom, mga madaha sa langit, o dilikot-kuton sa anay. Mao na. Oh, nya. Unya Unya ka ka yung ani. Aparte sa iyang balatian, parte sa iyang sakit, Katikik. Oh. kanang na ang kinin, ang pauta naman ko ni Mrs., kung pananglitan ko no, ug siya unya mo'y masakit, doon baka siya sa doktor. Now, adet natin ipaambit diri ha. Kung ari ka diri sa Marcos 5, versikulo 34. Unya, mingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos. Kini kung ari ka sa spiritual aspect, kung ari ka sa mga espirituhan ng pagtuo ug sa imong mga pag-ampo, kinsa mato pa lagi Goliath, ug kani gitawag og doctor of the soul. Pero kung ingon kag doctor of the flesh, mao ning maadto kita sa mga doktor. Niya pangutana niya, ug si kuno niya masakit, doon bakit tungod niyang bana, perti man katihik. Oh. No? Kuhaan inday. Ana ka doon sa Dr. Dasol, di ka patabang. Oh, dili ba ka na doktor? Ari ting ka na ugos mapag-ampo, kaya itong mapag-ampo, pong pa sa kong amiga nga. Kampon lang daan, nga di ka sakit. Oo. Sakit pang yutab, sa sao na to. Kay pong pa sa kong amiga, may tumtaas taas, hangad ta kay way bayad. No, lagi. Oh, ani lang inday, kanang naang, may tinigo mo ng imong bana, ingna nga, kanang, imong nagang tigo mga kwartado, ug dili ka magpa-doktor, dili ba na tumadas minteryo? Oh, nya dili ka magpa-doktor, tanaw sa doktor. Apan eksakto po nga mag-ampo lang ka, maayo lang ka pinagis pag-ampo, kay di man gigaayo si Jesus pinagis sa pag-ampo. Apan ug doon na yung mga butangan na kinahanglan jud nga mo gasto kita Goliath. Oh, lahi sa dili lang jud kita mo gasto. Pananglitan. Karon nga tigo man siya,
Eksakto wala itinigom pero kana bitaw na usahay gulyat nga panalitan mo abot ang punto na imahanan sila gulyat nga kanang muhuam ba siya o kanang 200 kay walay kapalit o bugas niya kay tihik man siya dili niya pahuamon tingali Di gyud. kay tihik man siya. Oo na diha, di gyud na niya palmon bam. Oh, kanang na Iya galing ugangan, wa galing niya palitig tambal. malagay na di ha. Ang ako ikasulti dire nga, ang atong pagkatinihik, ang atong pagkakuripot, okay raman, pero ibutang sa lugar. Pananglitan, ug ang imong pagwalda sa kwarta, hubog-hubog, inom-inom, gastog sa mga ingnon ta mga butang, mga kalihukan nga dili makaayo sa lawas, dili makaayo sa mga isikatao, okay, dili na mo'y maayo. Pero ngayong alang sa mayong katuyuan, di man still tingaling magtinihik. Pareha nang nainangayo kay mapalit og tambal, imo ugangan. Ang ugangan nimo dili tinuod mo na inahan na sa imong asawa, pero kung mo magtiayon kay mo, kamo, wala kay mo mapud siyang inahan. Ginahan gyud Oo. tahod nimo. Oo. So saod gyud tahuron gyud na imong ugangan. Sa ako nang gingon, ang ako tihik man ko, may ibutang po na to sa lugar. Tihi ka, bam? Tihi ka? Ha? Tihi ka? Dili ka tihi ka ng best in ko an. Di bitaw. Ana, di talaga. Di na uban ngayon na tihik kay pambina kay galakaw o. At saka itong mga tanan ako nga. Oh, kana. Ito yun naglakaw na ako para ma-exercise. Naman ko Exercise ikaplite. Oo. Para ma-exercise lang. Para sa pagtapos ay ako Tapos bitaw. eh. Ako bitaw gulyat, no? Nga naman. Ako ni ibali. Ako, mura kong nakarelate ani istoryaha. Nga naman. Kana bitong ari ko sa ko mga lingaw-lingaw nga lawas nun gulyat. Oo. Dali na kay ta maka tunol tag 200, tag 100. Sa una, 20 ra. Unya mahinuklog ka kayo sa mo simba ko no. Ako ihatag 50 ra. Alaw niya to. Ako ihatag 20 ra. Niya? Ano mahinuklog ko? Ako ba? Ari ganis maka. 20. Apil di ka nang igingos pare bam nga ang iamot 20 ya dunot po yung kay. Ako gingon gulya, ako gingon natin press say naigo ko aning problema karon nga tihik. Kaya ko sahay, ari gani ko sa mga lingaw-lingaw, ari gani ko sa mga laki. Oh. Manuroy tabam. Dali kay ko magkatunol og tag 100, tag 200. Yung simba ko, mahinuklo ko kasi ako ikolekta 20, kwenta ko. Ginuo yan ni mabili ni naghatag. Unya, Mabili karon. naghatag na akong kwarta. Unya karon mausab na ka. Ha? Mausab na ka. Dili na ka mausab. Usba- Unsa na? Usbo na nimo ang imong Usbo na amot. nimo. Oh, usbang pauta natin press. Unya sa to. Karon, usbo na nimo. Payon ta. Siguro. Payon ta. Siguro? Oo. Dili kay ingnon tampo nga ang akong gingon parte ra magud sa mga kalibutanon. Unya ari ka espirituhanon, mayon tag mabalanse ako sa ko nagpabuyag ingon ani. Pero sa ako lagi nang gingon katong pagtinihik, mabutang sa lugar, elebin na og kanang kay kang wali bitaw karong sa imong buntag kay ulam ko kasi bagulat sa radyo man ko naminaw. Naingon dito ay kung close ko ng imong relation sa God, sa Lord, may pudong tao close mo ng imong relation sa imong isig ka tao. Oh. Correct. Ang tato ako kulyat, Priscilla, akong close ka relation sa malaki raman. Ako sa kay relasyon ng mga babae. Ano? Ikaw rin bahala niya. Lulun ng babae. Okay, ba ta? Salamat mo kinaganin tulumanon. Kala ko ang puzzle. Tihan.